tigpaminaw sa pikas bahin mga sukin tigpaminaw. Atong balik-balikan ning atong mga issues mahigala kay kagahapong adlaw wa kay ta maka buylo og maayo sa second half. Kay ang atong gisgutan mga kaigalaan kalit manguna daghang mga nangabot nga kalit nga mga issues. Mao na nga wa ta makatiwas og gisgot diri sa Kapitolyo mga higala labot sa inaugural session sa provincial board ngadto milabayng Lunes. Nakapaminaw lang tag kadali sa speech mahigala ni Pambari 4 o gatong pag-welcome po niya sa provincial board apan wa nato matiwas og discuss kay sa second half na mga higala sa atong programa after sa mga balita doon na may nangabot diri agod nga katuto ang laptop mahigalang nahabilin sa taxi at usang gitagaag pagtagad gyud kay kinini ang nalipay ta nga dunay taxi driver nga inani no nga niuli gyud sa iyang gamit atong usa mahigala ka babae nga gikan pa to mga kaigalaan sa abroad. Unya dayon luoy sad kay to mga higala nga iyang hinaguan to arabang kwarta niya dito. Unya na habilin sa taxi manya pagkaman na uli. So kadto usa unya dayon ang kaagi sa to mga taxi driver day ngilngiga sa kaagi no gitulis sa dito mga kaigsunan inana ba nga bisan sa iya nagian nga dunay mga taong dautan nga mga tulisan dunay mga mag-drive kag taxi dunay manulis ang uban pong taxi driver mo pay magbinuang dili tanan dunay may daghang mga tarong kini pagpakita nga dunay pay mga tarong nga tao so usa to unya paghuman dunay tay gisundan nga issues talamban mga batan-on mahigala nagrumble sad mahigala gikulata to mga estudyante dunay pa ta mga higala lain pod mga kaigalaang issue dres talisay mao gihapon mga higala tabangan rumble gihapon unya plus atong gihatag pod mga higala kagahapon ang atong na kinini ang nakolekta nga kining hinabang alang atong mga ginikanan atong didto sa may mualbual in town mahigala nga gipang gitulis nga mga magtiayon kaluoy sa town mahigala mo na medyo na busy tamo na balik taron sa atong isgutanan diri sa atong provincial capital katutuang pag butyag mahigala speech mga kagalaan ni Pambari 4 mga sukin tigpaminaw. Now before ana una mga higalang mihatag og mga speeches kadtong mga sakop sa provincial board in Daken. Unya usa niya na si Glenn Suko nga nihatag pod sa iyang speech mahigala sa iyang pakigpong didto sa provincial board. O mauni ang iyang pakigpong nga gi-quote mahigala nato sa DYHP gi-quote ni sa mga pamantalaan ug uban pa. Kini ni ang iyang pamahayag atong i-check sa names atong ipakita names kini pamahayag ni Glenn Suko kani mauni siya no ang iyang pamahayag sige ayaw lang sa og ipadagan na kay atong Bisayon in English ni unya atong paningkamutan nga ato mga higalang mabinisaya para masabtan sa tanan anindot po ning pamahayag ni Glenn Suko hinaut unta nga iya po ning mabarugan no matod pa dinhi but let me say this clearly and firmly sa binisaya pa tuguti kong isulti kini sa klaro ug lig-on gayod nga pamaagi. Under my leadership, ubos sa akong liderato, matod pa sa binisaya, no? And with the competence and integrity of the sangguniang panlalawigan. Kinihan, hindot kini pagkasulti niya. Under my leadership and with the competence and integrity of the sangguniang panlalawigan, we will assert our independence. Kuyawa kini pagkasulti mahigala. Sa binisaya pa niini, ubos sa akong liderato ug uban sa katakos ug integridad sa junta provincial, we will assert our independence. Matod pa niya mga higala, among panindigan, among barugan, ang among pagkagawas nun. Straight to the point. Matod pang Glenn Suko, tinuod sa gyud no kay kining provincial board kinahanglan magini nga gawas nun kinahanglan magini nga independent mga sukid tigpaminaw so iya gyud i-emphasize we will assert our independence matud pa niya among barugan among panindigan ang among pagkagawas nun unya sumpay sa maingon we will bow to no one but the will of the people nindot kini dili kami mo yukbo ni bisan kinsa gawas sa kabubuton sa katawhan kini anindot kini pagkasulti unya tiwas pa iyon we will serve no interest but that of the Cebuanos anindot yung pagkasulti dili usab kami mo alagad sa lain nga interes gawas sa katawhang Subuanon. Straight to the point. Ni ang iyang pamahayag mga suking tigpaminaw no anindot nga pamahayag kini ni Glenn Suko hinaut unta manghigala nga duna kini unod kining mong pamahayag.
hinaot unta nga matagaan ni gunod. Laliman kay ni pagkasultiha mahigala ubos sa iyang liderato og uban sa kini niyang katakos og integridad sa sangguniang panlalawigan but pasabot sa junta provincial. Among barugan ang among pagkagawas nun. So anindot ni nga dili mo madiktahan ha. We will bow to no one but the will of the people. Ang katawhan gyud. Straight to the point. Dili mi mayukbo. Ibisan kinsa kundili ang will gayud. Ang kabubuton sa katawhan. So katawhan gyud ha. Mao ni nindot. Ayaw padikta anang kay sa we will serve no interest but that of the Cebuanos. Ang interest gayud sa Cebuanon. So okay, kinahanglan nga dili sila mo bow to no one. We will bow to no one. Dili mi muyukbo ni bisan kinsa apan sa kabubuton sa katawhan. Pagkanindot nga pa nga statement indikit, no? Nindot nga statement. So ayaw og padikta sa kinini ang opisina sa gobernador nga magsunod-sunod na lang pud mo sa provincial board og labaw tanan ayaw padikta atong tuas Oak Ridge. Ipakita gyud ang inyong pagka-fiscalizer. Kaninindot ni nga og dunay gusto si Pam Bali 4 nga tan-aw ninyo dili ni maoy gusto sa mga tao. Kasakto man ni pagkasulting linso ko nga ang katawhan gyud. Tan-aw ninyo kini ibutan taron kanang suri-suri sugbo landaan. Ikumpara nimo sa mga hospital. As gusto ba mga tao anang hospital gyud ay nga maoy matagal pagtagad. Unya mingon sa Pam karon kay makasuway sa suri-suri ron. Kay naagod manghigala ipadayon man ning suri-suri karon na lang. Kay naa naman ay hinay ka naman. Pero ang akong suggestion ana nga laslasin ninyo na dako kay nang pagkadakua sa suri-suri day. Suri-suri sugbo Pasigarbo sugbo. Mga 300 million kapin ang budget ana. Laslasin ninyo na oy. Mauwaw ta sa mga Subuanon kay labi na ang interest sa bas katawhan matud pang Glen Soko nay. Vice Governor Glen Soko hinaut-unta nga ang interest sa katawhan natay atong hospital taluoya in town Vice Gov oy. Mayo unta og matinuod ni mong gisulti no. Nga ang interest gyud sa mga tao. Kana si Pam og moingon makasuway sa iyang Pasigarbo sugbo o makasuway sa suri-suri nya makauyon nya moingon ay padayon tanan ning 300 million nya budget. Pwede ninyo nang babagan sab. Kay kinini ang di nimo ay wills katawhan, ha? So, inana, no? Kay ang nagkalain god kaniadto panahon ni Gwen di man gyud matawag nato nga ang provincial board. Mamo ni sakto gyud ang provincial board under sa principle of check and balance. Mubarogin mo din ha. Di mo under the dictate, dili mo rubber stamp sa executive department. Makabarogin mo inyo kay co-equal branch of government man eh. Basta maghisgot na ta mahigalag office of the governor o office of the provincial kining as a collegial body. Muna importante mga sukitig paminaw. So kung kinini ang tanaw ninyo, masindot man nga doon nag-check and balance. Aron nga di po magkapatuyang ang executive department. Kaya panahon kong Gwen mahigala, bida, wag makaakos pag question ni Gwen. Oy, inigmandar mahigalang Gwen, sunod-sunod lang provincial board. Hinaot nga, ang provincial board karon dili inana nga sunod-sunod lang. Pero kung interest sa mga tao, ninot ning gisulting linso ko. Muna ibalik yun ako na nimo, Vice Governor Glen Soko. Every time nga dunay aprobahan or dili aprobahan nga or resolution or ordinance, ibalik na ko ning maong pamahayag nimo. Nga kana kung kabubuton gani sa mga tao, mao ginay inyong tumanon. Sakto na magingon, ako muuyon ko ng we will bow to no one but the will of the people. We will serve no interest but that of the Cebuanos. Pagkanindot nga pagkaistorya. Straight to the point. Ayaw sunod-sunod sa opisina lang sa gobernador kung dili ma-exercise yung check and balance nga klaro og labaw tanan ay padikta og diktagikan sa Oak Ridge. Ato lang ni agi katawa mahigala. Ang interest ko sa katawhan mo na pinaka-importante now. Ang kalainan ni Gwen og ni Pam kung imo mabantayan kay katos Gwen mahigala mumandar to. Inigmandar mahigala ang provincial board na himong rubber stamp. Kabantay mo ang mga ordinansa 5 ka kana landaan mahigalang gikuhaan si Davide og Gahom day.
Iguha agahom Davide, kang Davide in taon nga pagka-vice governor, igo lang mudukdok sa gabil, di makapils discussion, dili wag yun, dili kapils deliberation, so tanan. Unang higayon sa history sa Sugbo, mga higala. Nga dunay vice governor nga ginana, ako di ko masugot nga inanaon po ninyo sa Glensuko. Straight to the point. Ayaw anak kay ngilad kay na kita ray malahi anang kalakiha. Mura pag gigapos in taon ang kamot ni Junjun Davide day. Karon nanas Glensuko maoy vice governor, ayaw ninyo naasad. Usban ninyo ng maong house rules. Kay tagaan na to nga makalupad po nas Glensuko. Basta tinarong lang yung pagkalupad para sa mga tao lang sa gyud. Kadto dikta man tong guwen. Nga inanaas John, sugot po sa tanan. Dili na maunay nana, napailain. Kadtong iyang quack science. Atol COVID, doon na sa iyang ordinansa ipalabang, po reklamong provincial board, approve. Ang iyang quack science sa ASF, okay po sila. Approve po. Unya, kini mga higalang, moto'y kang gwin. Hasta ka ng pasigarbo Sugbo, maunay budget, approve tanan. So wala nawa ang principle sa check and balance. Una nga karong panahon na, nindot ni nga gibuhian nimong statement, Vice Governor Glensuko, o ako uyon anang imong statement. So kanang kang pamila pod kung alang sa katawhana, ikaw may nag-ingon nga kung alang sa mga tao, inyo yung tumanon, kay kabubuton man sa mga tao. Straight to the point. Balikon ko anindot kayo ang sulti ni Vice Governor Glensuko, hinatunta nga iyang barugani, kay kadto ra bang 19th sangguni ang 16th kay 17th naman ron. Kadto ra bang 16th sangguni ang panalawigan mahigalab, dikta-diktahan lang tong gwen. Mahimo ba guna? Ako di ko mo uyon atong gihimo nga si Davide na himong kiko taon. Unang higayon sa Sugbo kana. Nagtuo ko nga unang higayon sa Pilipinas siday nga ang Vice Governor Jesus Ginoo ko igo ra mo preside sa kinini ang session ug mo dukdok sa gabil maura dili ka appeals deliberation. Paita in taon tong sitwasyon Junjun mo nang paminaw ko day kato Junjun Davide giingnan sang magpali say governor giingnan sang magpali dagan ta ako may mudaga governor insulto be today si Junjun nga may governor ni slide down pagka vice gobernador dagan sila Pildis magpali daog Junjun. Ikaduha si Is Durano bitabitahan na lang to kay former tourism secretary man daga governor Junjun gyapon vice incumbent siya ha pero running mate siya daog gyapon Junjun Pildis Ace. Karon si Gwen na nag-offer niya nga sure ball na yung tasang mudaog. Wa sa musugot. Naduda ko nga murag dili na makaya ni Junjun Davide nga himuon sang kiko diha sa Junta Provincial. Straight to the point. Iyan ang gituldukan di na kumusugot oy kiko ka diha murag naa ka diha pero kiko ka. Kiko may ngano sa maningan na kiko. Limang kanang igor ka mulingkod nga na imo dai nga vice governor ka. Ako di sa kumusugot nga himuon ning Glensuko. Ayaw, kanang maong house rules, wala na to. Tagaan mo sa iyang makafunction gud sa Glensuko. Na kini pamahayag ni Glensuko nga ang katawhan gisundon, nindot ni nga pamahayag. Hinautunta nga kini Glen dili ni Ate Kra ha. Kay lisod kay na mukanta taon niya ato sumpayan sa unahan og pero Ate Kra. Kay kamo mubarugid mo. Mubarugid mo. Ang kalainan ni Gwen og ni Pam kay ang speech si Pam ha atol sa inaugural session ninyo, hangyo ning iya. Ang katong Gwen dikta man to. Dikta o niya, way makaako sa pag-question sa iyang dikta. Approve na yun. Limang tangtangan si Junjun sa kagahuman sa isip vice governor. Ang iya mahigalab, igor mo bang sa gabil, okay mo. Ang quack science niya sa ASF, okay po mo. Ang quack science sa COVID, okay po. Walay reklamo. Ang suri-suri Sugbo, wagay naka-question, okay tanan. Nya ang mga provincial hospitals, pagpanangtang sa mga doctors, okay sad mo. Atong panahon na. Paitang sitwasyon na no? Moto'y nahitabo sa una nga provincial board. I hope karon barugan og tinuod ning gisulti ni Glensuko under sa imong leadership ang provincial board karon mobaro gayod. Anindot ni nga statement. Kay unsay kalainan si Gwen diktatok niya kini kang Pam appeal kini iya. Ato paminawon og dugang ang katong last portion sa iyang pamahayag ni Pam, naghangyo siya. Ug miingon pa gani siya, advise me and my team if needed. Tambagi ko ninyo o ang akong team kong gikinahanglan. Limang ka na pagkasultiha day. Ingon sa ato ang Sugbo, dili ni ako, dili ni inyo,
ato ni. Magtinabangay ta para sa Sugbo. Ato paminawon si Pambari 4B kay akong palawmang gamay ning atong diskusyon ni napita. Atong kinini ang dugangan og discuss ni. Sige asa man to dong, katong last portion dong. Kani. Audio. Along with 1.1 million Cebuanos who believed in me and the many more who have already been converted, I trust that you can all work with me, advise me, and my team if needed. Because as I always say, I am not the expert. I am here to listen and to facilitate. Let's have a constructive and fruitful discourse despite our differences. I need all of you. Kaya I may be the governor, but dili ako ang Sugbo. Dili inyo ang sanggunian. But atong tanan kuyog sa katawhan, ato ang Sugbo. Let me end this by saying how proud I am of each and every one of us here. We are here to start a new era of leadership in the province of Cebu. And one that chooses to unite and work together. Kita ang mga bag-ong leader sa Sugbo nga dili mubabag sa kalambuan ug ihatag sa mga Sugboanon ang tinun-anay nga kinasingkasi nga serbisyo. Daghang salamat and may God bless us and our beloved province of Cebu. Thank you. Okay, Katong. Okay. Unsa may but pasabot? Grabe kayo ang pagkakuan ha? Ni Pambari 4 nga kinini ang nigamit siya mahigala og pung nga paghangyo sa provincial board. Straight to the point. So nindot din magkatukma ang imong pamahayag, Vice Governor Glenn Suko, nga ang katawhan yun. Wala mo, dili mo mubaw ni bisang kinsa sakto ba na. Kay as a body, as a collegial body, ang provincial board, co-equal mo nga branch sa Office of the Governor. Straight to the point. Ha? So sakto na imong barog ka. Dili magpadikta-dikta lang. Pero kung alang sa katawhan, mo na unahon yun. Kaya ang katawhan may atong mga amo ani. Ang katawhan man yun may boss. So unsa may gisulting Pambari 4, advise me and my team if needed. Tambagi ko ninyo og ang team, akong team kung gikinahanglan. Dili ko expert. Grabe ang pagpaubos day. Dili ko expert din Og wala man sa expert yun din ha, mga kaigalaan. There is the monopoly of knowledge man sa yun. So nindot ni nga pamahayag ni Pambari 4 nga dili ko expert. So tabangi ko ninyo. Og matod pa niya may I need all of you. Nanginahanglan ko ninyong tanan. Straight to the point. Pag-apilar ni Pambari 4, nanginahanglan ko ninyong tanan. Og matod pa niya mahigala, dili ako ang Sugbo, dili kamo. Kung dili kitang tanan, kauban ang katawhan. Pagkanindot mahigala, request kini, og imong panidaan ang iyang mga, imong itanaw in a nutshell, ang iyang mga higalang kinitibok ang speech, nag-appeal siya ngadto sa provincial board. Tinabangay ta. Bisag naatay mga differences lain-lain tagkuan pag serbisyo sa katawhan atong tabangan. Magtinabangay ta para sa mga tao. Mao ni mga higala ang sulti ni kining Pambari 4 mga suking tigpaminaw. Porbida ning maglupad-lupad rin kay mura man og na. So mo ni pamahayag ni Governor Pambari 4 kung tan-aw nimo og imo ikumpara si Gwen og si Pam, mura ni siya mahigala ba o tanawa ha? Akong inimdo mo sa atong gramatika gamay. Atong balikan gamay itong gramatika sa elementary o sa high school. Kana bitawng kinds of sentence according to purpose. Unsa man nga mga sentence? Katong declarative sentence, interrogative sentence, imperative sentence, exclamatory sentence. Kini na bilong ni kining kang Pam o kang Gwen sa exclamatory sentence. Imperative sentence. Kay request man kang Pam. Ang kang Gwen, command tong iya. Straight to the point. Tanawara. Now, let's help build Cebu together. Matod pang Pam. So, ang iya request ngadto sa provincial board, doon na ba'y katahuran day ba? Magtinabangay ta. Anak iya katong kang Gwen, dikta man to. Nagpasabot to yung command ba? Kanang command ba higala? Og naka sa taas mo command ka sa ubos, mahimo na.
Pero mas nindot pa gyud nga bisag naa ka sa taas, mo request ka. O kana naa ka sa ubos, di man ka pwede mo kaman-kaman sa taas. O gamay ka granggo mo, kaman ka sa dako granggo, dili mo request ka. Imperative sentence gyapon. O taas ka granggo, pwede ka mo kaman sa ubos nimo. Kining gangguin gihimo, gobernador sa taas gyud sa iyang pagtan-aw niya kay kaman niya ang provincial board. Maghimo na ganing ordinansa ng provincial board, resolution, as a collegial body, co-equal mo nga branch. Mo request unta siya. Ang iyap, buylog itong iyawi, way makapalag tanan. Ha? Inana to kawa gyoy. Pa gitoy but sabay terminong gamiton nako na kay. Way batanas. Pero kining kampamay ka requesting iya nga gihimo og apilar siya. Nga tidabang ita. So kana mga higala maunay usa ka dunay sakto gyud pamatasan. Oh? Nga dili ako ang sugbo, dili ni inyo. Ato ni magtinabangay ta para sa katawhan. So haom ni sa pamahayag ni Glenn Soko. Katawhan gyud kanunay ha. Dili pwede nga ang katawhan mo lay gamiton nga katarungan kanunay. Mura ni katonto sa kauluhan nga kanunay ang taong bayan, ang taong bayan. Ipasangil gani ang katawhan, tinudoon yun nga ang katawhan yun. Kalisod kayo mahigala nga ang katawhan, kanunay mapasanginlan na balang ni, ha? Unya ato sumpayan, pero atik ra. Kini o, nindot yung request. Asa man to dong, ibalik ko to dong, redesigning the suri-suri sugbo dong. Sige do, ibalik ko nitong kana dong. Atong imong kuhan nga, kato sa, ibalik ko nitong gamay. Katong redesigning the suri-suri sugbo. Katong imong gipakita na nimo, katong kuhan. Nay quotation mark bitaw. Redesigning ama to, redesigning the suri-suri sugbo. Mo ni yang lain yang hangyo ngadto sa provincial board. Straight to the point. Katong usa. Redesigning the suri-suri sugbo. Imo na to napakita. Ikuan ko no gamay. Kini sakto man nga request. I-redesign na labi na dako kay kuan dako kaayo mga higala og gasto. So, between Governor Pam o former Governor Gwen, katos Gwen wato'y batasan. Straight to the point. Kay iyang manduan ang provincial board, himuon yang rubber stamp. Sunod-sunod lang tawang pong provincial board. Pero kini si Pam, nag-request siya. Ni-apilar siya sa provincial board. Mao na dahi kalainan, mahigalan, dakong kalainan. Pero maghisgot tayo mahigala og kuan pa ni, kini ang bago pa mo gunis Pam, sa di pa na tumahukman mahigala, kay medyo sagol tingalin iyang kulba. Atubang sa provincial board, yang speech mahigala medyo nagsagol tanan, muna murag musapid pa iyang dila, pero imong paminawon ang iyang unod o ang iyang tingog, ang iyang mahigalang quality sa delivery, unyang matang-antang-an ni mahigalang ngilngig paningwin. Katos Gwin hinoon, kung imong paminawon, kung oration contest o declamation contest, mudaog to gamay. As kang ngilngig, mo dag istorya tong Gwin Garcia, high-low, high tingog, maubos po yung tingog na. Sabot siya ba? O kanusaan niya patason yung tingog, kanus ay pubos. O contest kini sa oration or contest kini sa declamation, malagmit, mudaog si Gwen. Kay kini si Pam, bag-uhay pa man. Pero ngadto-ngadto, kanang tingog ni Pam, magpaminaon dahi. O iya nang i-pre-read ng iyang script niya. Kay, dana, may script writer yun. Di man malikayan nga naam gina. Kay, inana mo ranggo, mahigala, na namin mo prepare yun mo ana. Labi na ang mga data. Ini-deliver, kuyaw ni. Nya kinising-kasing ra ba ang pag-deliver? Kato si Gwen mahigala maayon to sa istorya bitaw. Og declamation pa kanang sa ato bang pagka-elementary high school nga okay lang maayong pagka-deliver. Daog. Pero kanay magud karon nga niya tas tinuod nga kinabuhi. Di man gud na kutob lang din sa pag-deliver. Ang pag-judge sa mga tao na dili lang kay maayo kang mo deliver nga mura kag high school og elementary nga hukman ta according sa atong pag-deliver. Kay kanang script gani hinimo sa maestro, imo nang hinimo sa mga maestro indekin ipa-deliver nimo. Maayo kay mo declaim. Maayo sa orasyon. Tanaw ko si Gwen daog yun sa declamation og orasyon. Pero sa realidad sa kinabuhi, dili naman kana mo tan-awon o paminawon sa mga tao gyud. Gawas nga maayo kap additional factor na. Pero ang imong credibility mo na pinaka-importante indekin. Ang imong credibility nga mi-deliver ka sa imong speech,
Dili na pwede nga maayo ka in English, maayo ka mo pronounce, tuwang-tuwang imong kuan ana. Maayo kay kamo deliver sa imong speech dili. Karon sa realidad na mahigala, sa realidad na kini ni ang imong credibility kung unsa ka nga mo deliver ug unsa ka nga pagkatao. Tan-aw na sama tong guwim niya. Ang kabus, kita mga maluit as kabus unya gipabayad nag wiwi og pupo dito sa kini ni ang terminal. Why credibility? Mayon ang mga kabus, unya, ang mga hospital, perting gubauna, why tambal, hasta gapas, paliton sa pasyente, hasta dagom. Unsa man na, why credibility? So, bisa pag maayo ka mo deliver, daog ka, champion ka sa oration, champion ka sa declamation, sa aktual nga kinabuhi, wa kay credibility. Ang mga tao, mayon, di kumina na bot-bot ka. Kamantay mo sa realidad sa kinabuhi, doon na may mga presidente, mga kinini ang mayor, governor, dili kaayo, maayo nga speaker day. Pero doon ay credibility. Inigsulti, mamino, kay tinuod, mga higala ang iyang gisulti. Ligdong siya nga misulti. Kanas guin na siya anak, mga sukitig paminaw, may itong pabalikon sa elementary high school, adto lang ka dito, pag appearance contest declamation. Kaya sa tinuod nga kinabuhi, bot-botong imo. Kining kang pam og tuloy-tuloy na ni okay ning iya. Natong Lunes mga higala. Mo serbisyo ba igis pam mo anad sa private sector ba? Anad sa iyang panarbaho sa pribado. Unya dayon sa ato na obserbahan atong Lunes, apil sa flag raising ceremony, dayon daghan sa trabaho sa iyang opisina, nagmeeting pa sa PhilHealth in Daken, paghuman apil sa inaugural session, pagkagabi ni bisita sa Provincial Hospital sa Karkar. Ni bisita pa og ni apil dito sa activity ni SOCA, State of the City Address ni Mayor Patrick Barsinas dito sa Karkar. O doon na pa yung mga kalihukan dito nga nagkita sila mga politiko dito. Apil sa Saria Gulyas, Mahigala, o sa si Mayor Patrick Barsinas o uban pa nga dito mga sukintig paminaw. Kini nga kakugi nga gipakita ni Bari 4 kung magpadayon ni makaingon ta. Kini mo itinuod nga serbisyo. Doon ay credibility. Mabuhi ka subuanon. Mabuhi, mabuhi, mabuhi,
naunawaan, naiintindihan, natututukan, nararamdaman. Yan ang dahilan kung bakit ito ang number one. Straight to the point ni Attorney Rufil Fernandez Panyo, ang number one sa lahat ng mga programa sa radyo dinhi sa Cebu. Alas 7:07 na standby sa RMN 558 Manila nga mosunod na karon dayon.